Hi, kuya. Oh my God! Yung. Kakuha sa akyo. Siya kabalo ba? Vlog ba ron? Wild music. Malilin. Apil dito ma. Gamay. Gamay. Supo, magkunya rata sa mag. Sige ka sa Na si Princess na lang siya nabilin. Very good kay, very good. Turo na siya sa dalan. Oh, Kasi si Kang oh, pineapple pen. kanta ba? Tapos si kanta na yan. Katong gabi ba? Pala mo. Kapit yung kanta. Kasi Amerikano sa layo mo. Oo, ay lingit-lingit kang. Na, mo na, dance. Ako, papel! Subat na yan. Terus kata pa umana. Oo, pala mo din.